Happy Teachers Day sa mga teachers karong adlaw. Ay, karong adlaw. Sa tanang teachers sa ay sa anong sino kaya kung no. Murag gwapo lagi ko dire. Sa mga teachers, happy tawag ni Teachers Day kaninyong tanan. Inaot nga malipayon mo karong adlaw kay kining adlaw alang kini kaninyo. Salamat kay sa inyong mga gipangtudlo kanamong mga estudyante. No? Wala mi diri karon kung wala mo. So daghang salamat sa inyo and enjoy your day. Kanang panganhimog boss, mga estudyante librehan yung mga teacher sa dili sa boss, no? Barato ra kayo 49. No, vlogging na nimo siya mga igsoon. Okay, so anhimo dinhi. Dayon i-treat ninyo inyong mga teachers, no? Mora to. Bye. So guys, mga single out there, pilian ninyo ang mga teacher. Kay inaton mag-inang gradong gamay kayo, sabot na inyong relasyon.